ang mga major prophets nga mao sila si Propeta Isaiah, Jeremias, Ezekiel o Daniel. Ang libro ni Propeta Isaias. Ang panahon sa himaya o kaswagan alang sa Israel mubura. Ang gingharian ni David nga mao ang gingharian sa Dios alang sa manak sa Israel, nahimong gamayng nasod nga walay kalainan sa ubang gagmayng nasod nga naning kamot nga mabuhi taliwala sa magamhanan nga silingang nasod. Ang mga Israelita mituo sa ilang misyon samtang maayo pa ang ilang pagkabutang. Apan kung klaro na gani nga dili na sila makadominar sa ubang tao o magpabilin ang ilang pinalabi nga kahimtang, ang mga Israelita mawala silang pagkapinili o magsugod pagpuyo sama sa uban. Ang Israel nasayod nga si Yahweh ang ilang Ginoo, mao ang Ginoo sa mga Ginoo. Tungod sa ilang mga libro o tungod sa mga Israelita nga moadto sa Jerusalem aron paghalad o mga sakripisyo o pagsunod sa kostumbring reliyoso sa ilang katigulangan. Apan sama nga sudyaan sila ni Isaias, kining tanan walay kalainan sa mga balaod sa tao, usa ka reliyon nga nakatunan o gula magikan sa kasing-kasing. Daghan ang manambong sa mga prosesyon, gamhanan ang kaparian, apan liyo ining pasundayag, walay kinabuhi, o sa gamay lang nga pagtukmod ang opisyal nga reliyon mabungkag. Nahitabo ni kay ang mga tao nagkinahanglan og kasinatian sa Ginoo aron makakab-ot sa tinuod nga pagtuo. Kung ang mga tao kanunay lang mag-istorya o magbalik-balik pagsugilon sa kasinatian sa ilang katigulangan, magkaluya ang ilang pagtuo. Niadtong panahona, tao si Isaias nga nakapuyo sa maong kasinatian o nakahimamat sa buhing Dios. Kining batan-on nga gikan sa miling banay nakakita ni Yahweh o wala na siya mohunong paghisgot sa ngalan sa Ginoo nga buhi diha sa Israel, bisag wala sa ilha sa Israel. Unsay atong makita sa musunod nga mga balak, mga lanog sa mga adlawng kahingawa. Ang Juda gamay kaayo og nataliwad-an sa duha ka dagkong nasod, ang Asor o Assyria ug ang Ehipto. Ang mga politiko naglibog unsa sa duha ang ilang tugtan pagdominar nila. Si Isaias mitubag, una pagpangita ang gingharian sa Dios og paningkamot nga nagmakiangayon mo sa usag-usa, og ang Dios maghimo ninyo nga labawng lig-on kaysa mga gamhanan. Usa ka maluhot tayong pakigbisog aron pagpukaw sa pagtuo sa katawhan nga gihikawan sa panglantaw. Ang mga butang nga makita sa gawas sa usa ka reliyon daghan kaayo, apan jutay ra ang diwa sa responsibilidad. Wala kaayo'y gugma sa Dios og jutay ang pagtagad sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Si Isaias muusab sa pag-ingon, tuo mo niya. Siya balaan. Siya ang bato nga labing gamhanan sa kalibutan nga gitago sa Jerusalem, o kung dili mo mahimong lig-on pinaagi sa pagsalig niya, iya mong pukanon. Ang mga saad sa Dios ngadto sa mga kaliwat ni David. Apan bisan kun ang mga hari maayo sama ni Ezekias o dawtan sama ni Ahas, sila yano lang nga mga tao nga angay saligan sa dagkong saad. Sa panahon sa kangit-ngit, si Isaias nagpahayag nga ang Dios nagpili sa Jerusalem og ni David nga hari. Gikan sa linya ni David, si Kristo ang hari sa kalinaw mahimugso. Sugod sa tuig 740, ang amihan ng nasod sa Asor miuswag pag-ayo og nagsugod sa pagpamuntog. Ang tanang katawhan sa tuatungang silangan nangahadlok og misulay pagsupak, uban sa pagdasig sa Ehipto, laing gamhanang nasod. Unya si Ahas, ang hari sa Jerusalem, nanawag sa tabang sa musundalo sa Assyria bisan pa sa pahimangno ni Isaias. Ang mga Asyriano miguba sa Israel og sa Aram og nanamastama sa yuta sa Huda. Sa mga tuig 701 ngadto sa tuig 691, si Senakirib, ang hari sa Assyria, miulipon sa Huda. Si Hari Ezekias, dinasig ni Isaias, mibatok sa kaaway, og nahitabo ang nailang milagrosong kalingkawasan sa Jerusalem. Ang basahon ni Isaias og sa iyang mga sumusunod, mao ang labing importante sa tanang libro sa mga propita. Mao ni ang kanunayng hinumduman og isaysay ni Jesus sa iyang mga apostol.
Ang mga pulong ni Isayas makita sa Kapitulo 1 hangtod 39 sa libro nga nagdala sa iyang ngalan. Ang ikadawang bahin sa libro, ang Kapitulo 40 hangtod 66, nagtipon sa mga pulong sa ubang propita nga walahing nasulat, mga usa ka gatos og tunga ka tuig ang milabay. Propita Jeremias. Ang mga hari og general linga kaayo sa panahon sa politika. Ang mga pari og tabian mihatag sa katawhan sa tipo sa kamaturan nga ganahan nilang madungog. Ang gubat ug ang gutom nakapalupog sa katawhan. Kinsa nagdala pag-una sa misyon sa Israel, ang instrumento sa Dios dinhi sa kalibutan. Busa ang Dios nangita sa tao niya untang kahatagan og katungod, dili labaw sa Israel, apan labaw sa tanang kanasuran. Og iyang isalig niya, dili ang misyon pagsulti, apan paglukah og pagpukan, pagpabarug og pagtanom. Sa usa ka pulong, naghatag niya sa taas sa pagpadagan og kusog sa kasaysayan. Siya si Jeremias, ang batang lalaki sa Anatot, sa kaliwat sa mga pari. Ang mahinungdanon dili kay si Jeremias naghimog mga diskurso nga mabasahan ining libruha, kunili kay mibulig siya sa Dios sa mga balaanong hukom mahitungod sa pagdumala sa kasaysayan. Kung tinuod man nga ang kasaysayan gihimo sa mga mamumuo, nga militante, mga maalamon o ubang pang tipo sa mga responsableng tao, ang ginunagtipon sa tanan og migiya sa panghitabo, sa ingon nga ang usa mapakyas samtang ang lain mulampos. Ang Diyos naglihok sa kasaysayan pinagi sa buhat, pulong, sulat o mga pag-ampo sa dili maihap nga katawhan. Apan naglihok siya sa lawom nga mga pwersa nga nakatayog sa patayng kasing-kasing o nakalig-on sa pangandoy alang sa hustisya ining kalibutana. Sa naglibot nga kalihukan din ang Diyos nagahin sa iyang kaugalingon, ang mga tao lang ang dunay pagtuo nga mibulig niya. Labi na gyud ang pipila nga hingpit nga mitugyan kaniya sa kaugalingon. Ang mga higala sa Dios miambit siyang pagmando sa panghitabo. Si Abraham, si Moses, ang mga martir, si Jeremias, ang hilumon og malinawon nga batang lalaki sa Anatot usan nila, kay nahawasan siya sa kaugalingon niyang kabubuton sa paagi nga ang Dios makapahayag sa iyang igihan nga gugma alang sa Israel, og siyang kapungot sa kasalanan nakatunglo siya sa Israel nga natinuod o nakatagna sa panahon sa bag-ong kasabutan. Ang mga Hudiyo sa lahing panahon nagtuo nga human sa iyang kamatayon, si Jeremias diha sa tubangan sa Dios nga nangama alang nila. Diha nga ang mga propita human sa naghisgot sa kasakitan sa manluluwas, ilang nahinumduman ang mga pagsulay ni Jeremias. Taliwala sa katapusang panagna ni propita Isayas sa mga tuig 690 BC o ang pagtawag sa Diyos kang Jeremias sa mga tuig 626 BC, dunay gidugayon nga 60 ka tuig. Mga 50 ini mitukma sa paghari ni Manases og Amon. Gihimo niya kutob sa mahimo aron pagpukan sa pagtuo sa mga Hudiyo. Unya sa tuig 640, usa ka bata, si Josias, miabot sa trono og sa hinay-hinay ang kainit sa pagtuo na haling pag-usab. Libro ni Propita Ezekiel. Ang ikatulo kabahin sa imong katawhan mamatay sa katalagman. Mamatay sila sa gutom sulod sa imong mga paril. Ang laing ikatulo mamatay sa espada gawa sa syudad. Ang katapusang bahin akong isalibay sa hangin o gukdon ko sa akong espada nga gikuha na sa sakuban. Kini mga pulong sa Dios nga gigamit ni Ezekiel sa pagpahibalo sa pagkalaglag sa balang katawhan, ikasulti ba ni nato bahin sa krisis sa simbahan karon? Sa daghang kanasuran, ang simbahan nawad ang sulod sa diyuteng panahon sa iyang bayhon nga makapataha sa mga templo o ritual nga daghang manambong. Sa kadaghanan nga nagbansay, sa kapari ang masinugtanon nga naa sa tanang lugar,
sa seguridad sa pagtuo nga dili ikapangutana o sa pagtahod nga universal alang sa sentro Roma. Kining tanan naghinay-hinay kalumpag, mas daghang katawhan nga naglaom nga ang pagbag-o sa simbahan nga gisugdan sa Konsilyo Vaticano mamunga dayon. Apan kada adlaw amurag nakapakitag dakong puruhan sa sigurong kaugmaon nagkawala. Ang laing mga pulong ni Ezekiel mabot sa atong panumduman, tapokon gikan sa daghan nga katawhan, himuon tamo nga usa ka pundok gikan sa kanasuran, din kamo makatag-katag. Hatagan tamo sa yuta sa Israel, nagtawag bakaha ang Diyos sa mga pirsang manglalaglag? Ang Diyos bakaha ang naggunob sa mga istrukturang tawhanon nga atong gituuhan na simbahan? Sa walay duda, dunagyoy mahabilin ang salin sumala sa gisulti ni Ezekiel. Ang bag-ulang natong gisulti dili paigo aron pagtabang sa pagsabot sa bilis sa libro ni Ezekiel alang karong panahona. Saksi siya sa Dios sa katapusang katuigan sa gingharian sa Juda. Bisan nagpuyo siya uban sa mabihag didto sa Babilonia. Sigurado gyud nga mahibulong ta sa pinulungan nga iyang gibutang sa baba sa Dios. Kay gipakita man niya nga ang Dios mipahamtang siyang kasuko og pangabugho pinagi sa kanuna niyang paghulga sa katawhan og sa kalipay nga iyang gipakita. Hinuon dili ba posible ang pagsulti mahitungod sa gugma nga dili maghisgot sa pangabugho og kabangis? Ato pod nga makita ang pangabugho o kabangis diha nga ang Diyos maabot na aron pagbuntog sa makasasalang katawhan. Ang bana mangita sa mabudhiong asawa taliwala sa mga kabit nga dad-on pagbalik ginamit ang kusog. Ang sobra kaayong sultihan ni Ezekiel kinahanglan magpahinumdum sa bangpanid sa Biblia. Din ang Diyos nagpadayag sa kaugalingon sa tumang kalumo. Apan dili ta makasalikway sa maong sinultian. Ubos sa pasangil nga ang Diyos maayong amahan. Tingali atong nasinati sa kaugalingon natong unod ang kalaot sa makasasala nga naghagit sa Diyos. Papil ni Ezekiel mao ang pagpadayag sa kapait sa sala o sa kasuko sa Diyos. Libro ni Propita Daniel. Dakog puruhan nga ang nagsulat sa Daniel, usa sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga adlaw sa grabing panglutos sa panahon sa mga Makabiyo. Miawhag siya sa iyang katawhan sa espiritual nga pagsupak. Sigurado nga giapil niya ang kaugalingon nga usa sa mga giya sa pagtuo nga gantihan sa Dios sa espesyal nga paagi. Gipanguluhan sa mga Makabiyo ang armadong pakigbisog batok sa mga madaog-daogon. Sa laing bahin, kini mga batid sa balaod nga matahapon sa politika og armas. Mibutang og utlanan alang sa ilang kaugalingon. Kutubra sila sa paghatag og panig-inan sa ilang kamatinud-anon sa kasabutan sa Dios og sa iyang mga balaod. Ang sentro sa mensahe makita sa Kapitulo 7 hangtod 12 og masumada ining pagiha. Bahin sa maluwasnong plano sa Dios ang graming panglutos batok sa mga Hudiyo. Dili mulampo sa pagdaot sa katawhang matuuhon ang mga haring ng lutos. Ilabi na si Antioco Epiphanes, nga sa makadaghan, gihinumduman sa malarawanong paagi. Paglabay sa taas nga panahon, human ang panglutos, mabot ang gingharian sa Dios. Apan gipaom sa mensahe sa nagsulat ang mga suglanon nga makita sa Kapitulo 1 hangtod 6. Kini mga sugilanon nagtudlo sa mga Hudiyo, nga nagpuyo sa langyawng mga nasod, nga usahay mialagad sa mga hari didto, nga sa bisan unsang kahimtang dili gyud nila makompromiso ang pagtuo og ang mga tulumanon sa balaod, bisan kung kini may kalabutan sa pagkaon og sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tinuod ba si Daniel? Ang mga Hudiyo nga mitapok sa mga libro sa Biblia mibutang sa Daniel, dili uban sa mga propeta sa siglo 6 ang panahon ni Daniel, kung dili sa mga libro sa ikaduhang siglo sa wala pa si Kristo. Wala mabutang ang libro nga uban sa mga propeta, apan sa mga sinulat bahin sa reliyosong pagtulunan. Gihimo nila kini, kay nasayd man sila nga ang sugilanon ni Daniel ug ang iyang mga panan-awon
dili makasaysayanon, kundi literaryong sugilambong. Ang inatong masayran nga sa maduha ka siglo sa wala pa si Kristo, uso kining matangan sa paghisgot sa makasamtangang panghitabo nga daw ang Dios mipadayag na ini sa usa ka bantugang tawo sa karaang panahon. Busa ilang hisgutan ang mga panan-awon ining tawhana, tagnaon ang mga panghitabo nga sa kasamtangan na hinabo na, og unya iasoy giunsa niya pagdawat sa reliyosong kahulugan ining mga panghitabo gikan sa Dios. Ang maluwasnong plano sa Dios natuman. Niadtong mga adlaw, dinhay arting migawas nga migamit og mga numero nga nagdalag mga simbolo, 3 og tunga, 6, 7, 10 og mga bulok nga may simbolo pod, ang puti timaan sa kadaugan og sa pag-apil-apil sa mga anghel. Kining matang sa mga libro gitawag og Apokalipsis o Revelation. Duha ini ang nasa Biblia, ang Apokalipsis ni Daniel og ni Juan. Sa mga sinulat sa silangan, ang Daniel pangalan sa usa ka karaang maalamon. Gikan didto mitumaw ang taong Daniel, usa ka propeta og maalamon nga gituohan nagpuyo uban sa mga bihag didto sa Babylonia. Ang iyang mga pulong og panig-inan nakahatag og kahayag sa mga Hudiyo nga nakiglambigit sa mga pagano. Adunay tulo ka teksto ining libruha nga ilado kaayo. Sa kapitulo 7 bersikulo 9 hangtod 14, makita ang teksto nga naghisgot sa anak sa tao, ang tawhanong linalang. Mihisgot si Jesus ining tekstuha, dihang gipresentar niya ang kaugalingon nga ang anak sa tao, ang tawhanong linalang. Sa laing teksto, sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 13, gihimo ang pahayag sa pagkabanhaw sa mga patay. Ang propesiya sa kapitulo 9 bersikulo 21 hangtod 27, nahimong dugukan sa daghang komentaryo bahin sa katapusan sa kalibutan. Hinuon atong makita nga kini nagpasabot og daghang butang gawas sa katapusan sa kalibutan.